Biyag ti tao. Kanenta amin ito in-order ko makan, Amy, ha? Nagadumatan, Sir Joe. Maibos na nga talaga ito eh. No, di ta maibos. I-take out tanto na. Yawid mo. Tayo gaya. Oh, ato iti kwartang. Ala, apay nga ikalnak manan iti kwarta, Sir Joe. No, dada dito iruar. Jong, kunamlatan kanya. Ije lang yung opisina ti pangawagam kanya kiti, sir. Okay? Sige, Manong Joe. Tulong ko tayo kwarta ka para itiduan nga anak mo. Masyanak namin ka. Tawan ka tulungam ang mga isaksakad kalagitan anak mo. Manong Joe. Gapiti ka sa sitwasyon mo, na-develop tirig na ka, Amy. Ha? Ay ayatin ka. Ala, di mat adda nasawa, Manong? Wen, ngamdyak ay ayatin. Pudno, magdandan na kami. Ipagpagapuglayan kalagitan anak mi. Nabayagan na kayat ko sila. Masyanak kalagitan anak ko. Di da kayat ngagsina kami iti inada. Manong Joe. Pada kami awan rik nanay ti tunggal maysa. Anya? Kasano nga rod anadan kayo iti anak? No awan rik nayo iti tunggal maysa, Manong. Pagayatan nagiti dadakkel mi ti amin. Agragot da amadda ni tapo ko. Iso dinagdagda kami amadda ni tanak. Ken laimbag ko na ta nakaanak pa iti dua ta asawa. Inauna nga minta asawa kam siya. Anya? Kat nada tumtumboy siya asawa. Iso nga astig ang makisasarita kanya. Awan pa'y lamlambing na kanya. Tateam mo, masursurok nga yaten. Ang kasi matugali na. Iso nga awan ng nama, Amy. Manong Joe? Kahit ko kumamatarik na ang tibagbagada nga yan. Sakbay ang mataya. Kat sigat tinakarik na kiti dayta, Amy. Iso asapay ko ma, tatagasat ko kanya. Kasano no mamuan ti asawam no bilang aklunan ka? Awan pakibiyangan na kanya. Kat no di nakasarsarita. Uray panlangan, sana makisango. Anya? Isong uray ag babae ha. Awan na nyaman na kenkwana. Isong awan ti rumbang pagdanagaw. Amy. Mama, awan ka di pa'y ni Papa? Awan pa'y si Lina. Takuna na nga the overtime da. Overtime na laka na yun. Ha? Hello? Okay, umayan. Bye. Ma, rumwarak biit. Papa nam iha. Dalagayim ko asab to kisi plaza. Agsubli ako tladagos, mga. Oh, agyamanak tayo naklon nakmatlaan, Amy. Nasingpat ka ngamin kanyak, Jong. Kan amo ka din naktulokwan. Akas iti inaramid dagiti amma dagiti duang anak ko. Yak marami tikmang lukukin ka, Amy. Amin, ay-ayatan ka unay-unay. Si kalang ti babae anakarik na kiti kastoy. Ay-ayatan ka mat, Jong. Nagkagaya. Awan ko mati pang ipagpagantay ti relasyon ta, ha? Ilimad ta ti Amy. Di ka ko magpaglaw iya opisina, Amy. Wen, Jong? Sikat ipang panunutek. Diyan kaya tamapiktaran ti trabaho. Di balikan niya. Ura may katag iti trabaho. Sikat ipang panunutek, Amy. Sana bale. Taka na yung nagtuntimapan iya balayo. Ura ita tinted ti sarming tilugan ko. Saan data makita ti tiunan? Jong? Pasensya ka na. Tadi tamat mabalin ti sumrat iti hotel. Tamangan mo da makakita ka data. Iso dito ilatan o nagtilugan ko. Ti pagbandingan ta. Asino di ka na yun amang itultulot kan kang agawid ay may? Ni Jong nanang, nobyok. Anya, asino man nanday dyan ang lalaki? Kaopisina ang nanang. Inton madamdamay tarayan na ka manon. Madamdamag sangit ka Ginto mapasamak day tananang. Ngamin, nasingpat ni Jong. Adayo alaklakay nga may ti siyak. 45 di taon na. E din to ta siyak ka 22 laan. Patsya ka din naktulukwan day jay. Agkat iya maamom nga rod ah.
Di mo matpadagasan dito'y balay. Wala nang. Kanayon ngayon nagdardaras. Angam di bale, yam amok tumatlaan kada kayo. Ape, anala daw kasimrek dito opisina, Amy? Naladawak nga rod anak kariin, Jerry. Ay, kanayon kala amalat daw. Agsasarunong tila daw mo. Bibiyang mo kuma, Jerry. Si kaaya ti boss. Ay, ala. Apay nga kas ti pa nagsusumbat mo, Timangsit ka maten. Kasano, kat kunamla no asino kamata namang sitsita kanya. Ha? Di naktupay sitaan ni Sir Jong as supervisor tayo, si kanto lakit din. Ha? Inton maminsan, tanangam ti pa nagsasaom. Tano ag kamali ka. Masisante kay ti trabahom. Ay, ala. Apay akas dyan mo tanda diyang, Amy. Bigla timangsit. Ano nga ti mapaspasamak iti dahi ta babae? Itamit lakas dyan kanyak. At nga tayo basol ko kuana, dyak amo. Apa, Jerry? Anya dyan na idanon kanya? Kasla ka kanumatan kalaingan dito opisina. Manmandaram kanumatan dagiti kakadwam dito. Ay, ala, nagkuna, sir. Basta-kasta tinaidaron kanya. Awan karbangam amang manmandar kadagiti kakadwam. Ta saan asikatibos dito, Jerry? Ala, saan ko aman mandaran lagi di kakadwak, Sir Jong? Wano ni Amy tinangipulong kada kayo. Ay na, kat no isutin na nga pa kanyak. Di na magkulaang met, no apaya ka na yun na maladaw asumrek. Ang nagungot kat din. Di mo ngamin pakibibiyangan dagiti kakadwam itar aramiden da, Jerry. Tila yung trabahom ti pagibiyangam. Naawatam. Yes, sir. Urahin ka niyo ko, Jamie. Gamit niya ba ti pangurayakan ka? Tapos saan data makita dagiti katrabawan ta? Wen Jong. Sige, umuna ako na rumar. Apay ngayon sardeng mo tilugan mo dito, Jong. Kailiw ko una yan, Amy. Adata dito ilugan mo. Okay lang. Awan makakita ka tata titiunag. Tas sana makita iti ruwar no at titiunag ti tao. Jong. Imbes sa paghutil ta ti kwartata, itad kulangin kan ka, Amy. Jong. Sigal ako mga minang ti kabalay ko, Amy. Gampang panunutag namin nagiti anak ko. Iso tsak masinahan di asawa. Mabalin ka di, Jong. Di mo sang kadaka mati asawam nagkadwata. Sorry. Saan na maulit, Amy? Papa, mangtad kayo man iti kwartayo. Uray siyak, papa. Awan kwartakon. Kunamot namin ni Mama ada kayo kano ti pagdawatan mi. Tadi yumat kano ititid ka ni Mama ti sweldoyo. Aginot kayo man Matsilina, Christina. San aga po da trabaho mikin ni Mamayo? Kat gastos kayo matin agastos. Anyamot te. Bitin man ang ti allowance kun. Awan pa'y ganas. Makapasadot tag eskwela no bitin ta allowance. Surwan nyo tagino, tanarigat asapulan ti kwarta. Pangip-ipanam iti sweldom, Jong. Idudulin ko, tanarigat no mabitin ti tuition pidagitan anak mo. Hiyag mo, tasyak ti mangidulin. Siya kon. Makatawan laang ang ti urayan, agturpusan ti inauna nga anak ta. Ado pa iti paggastusan da. Iso nga aginot tayo. Awan serbi ti kanayon na pa nag-overtime mo, tawan ba't maited mo a sweldom? Apay ay apa kasi kuram ti sweldok dalya. Kat adamat sweldom. Agur urnunga ko naklangarudan. Ala, maturog ka din. Rabiin. Good morning, Sir John. Morning. Amy, attend so kami rin dami sa table mo. Okay, thanks. Nagpangalo ka, Amy. Katiktikos mo. Tangiwat mo, ang mga numangagda ka. Ala, at ay wanak dito yan. Silina, apay ngay ta kayo laang. Napanan niyo iti adim idirabi. Nagkuyog kayo kadi. Ni, saan Mama? Sa bali tinapanak. Sa bali matkankwana. Anya, kanayon kayo na marabian. Kasta ayat estudyante, kanayon ang marabian. Madama ti review mi kadagiti kaadala kay Jebalayda, Mama. Tao madanin ti exam mi. Apay ang masapul nga umadayo ka nga ag-review. Ag-review ka dito'y balay.
May mayat mat lang nga kadwak nga review, mama. Boring na may maysak. Anya, Oh, at iti kwarta mo, Amy. Igatang iti masapsapol na kitan lang mo. Ganun gumatang ka matin itikat mo katangin. agyaman akjong, nakadungdong mo ka kanyak. Kasla asawa kan. Isa tunggal sweldo. Magtatak iti kwarta. Agyaman akjong, kasla asawa mo tanti pangibilbilangak kan ka. Nag-aapa kami ta sawak. Kahit ko na sinahan. Yung ipagpagapok kalagitan anak mi. Panawam nga minon tapno datan ti agdan na. Huwag ko mga rod. Ngam saan pa nga ita? Tumting to tayo tagong tao, Miami. Uraik pa yung makaturpos na kita anak ko. Sakbay asinaak, kinada. Alam, pagandaram nga rodan to ilugan mo. Tay tulod na ko ni Jabalay, Jong. Matamdam apay. Aginiliw ta pa, Amy. At da babae man niya. Anya maninday ta nga ibagbagam dalya. Agat atap ka manin iti angin. Amo kon ti ugalim, Jong. Agparik na kanyak. Tunggal ada babae. Kunamsa, saan lanam na minsan aliliputan nak. Kunak no nagbalbaliw kan, ngam ulitam latagayam ti agbabae. Agtal na ka dalya. Awan ebidensya miti dayta. Kat, dayta lipstick dita tenged mo. Yeah. Saan ka di nga ebidensya dayta? Lipstick nga ibagbagam mat. Aklunam nga minan ti agpaisujong. Di kan aglibak. No awan ebidensyam. Di ka basta agpabasol dalya. Kat, dayta lipstick dita tenged mo. Saan ka di nga ebidensya dayta? Saan a lipstick dayta? Tinta tinalabasit a ballpen. Naisagid ko laeng. Jong, apa yan di nakpampansinan? Manungal daw na kasta ka kanya ka. Mabaling ka di Aime. Di nakdisturban. At dati dito opisina. Di ko malaking trabaho tatinto na rin ta. Apa ya kasta ka matan? Mataywan nak diti table ko. Tama nga numakadlaw na giti kakadwata. Jong, Panawan nak dito rin ko nak. At upay taramita kay me. Oy, Amy. Ada nakadanon at damag kanyak. Puno ka di nga da relasyon nyo ko ni Sir John? ha? Nakamon iti dayta. Awanan niya. Ada insenta kanya kaladawan nyo. Kita nag-sweet kayo. Ha? Aklunam nga may nagkagpaiso. Jerry. Wan, aklunag. Ngam, iti dayta. Ngamin, di na kun pampansinan ni Jong. Kung naktupay ka, nadlaw ko ididaytan. Na very close kayo iti tunggal maysa. Tsaka mo, no, apaya di na kun pampansinan. Ay, di mo sangitan. Saan ani Sir Jong ti maikariparakan ka? At asawa na. Kan babaero. Ha? Uray single mom ka. Pilyam kumamat na pakiit na yatan. Sana kung formula ditan. Nakaasid na giti anak mo. Awanan bain at talaga day chay adyong. Adagayam manin babae na. Isuatin akong pagandano. Gusto ti ko na ni Jerry. Saan anigyong ti may kari para kanyak. Talaga gaya mamanangal lilaw day chay. Ay, anak. Ika mga nun. Nangan kamin kadagiti anak mo. Napsugak pa hinana. Ni, ape akas ta ti jar mo. Aglaladot ka. Kaslad da problema. Kwa, awan nanang. Baybay andak lang. Nanang, agyaman nak iti anos yu ang mga uawir kadagiti anak ko Bayhan nyo, tanong makaabrodak. Ikan kay to iti ado a kwartayo. Ni, apay, agabrod ka ya. Uwan nanang, agresign ako iti trabaho. Diyak kayat ijayan. Rugya kon nga ipagna ti papeles ko para abroad. Makalawasan asan anagaw awid ti amayo. Napanan na ka di manan, mama. Tsaka mo, tatunggal agdamag bugkaawan nak adagos.
Ay, sapay ada kong maibagak kada kayo kini Papa. Uray siyak, mama. Ada ko maibagak. Anya dayta. Ibagayon kanyak. Tadyak ambono kaano nga agawid dya amayo. Ada ngamin milagro nga aramiden na. Iso marmarapukaw manan dito'y balay. Masikugak, mama. Anya, Uray siyak nama. Masikugak. Ngam ada asawa ti nakasikog kanyak. anya. Katimot na kasikug kanyak. Intarayan na kon, mama. Ngamin, ado kami ang babae itibiyag na. Anya. Payakas ta tinagtungtung paalan niyo, anak ko. Naggapuam. Mano nga aldaw adi ka nagaw-awid dito'y balay. Agdardarasa. Di naktaktakan dalya. Rumwarak mo lang. Mabit laang. Masikog dagiti anak mo. Ha? Anya ka din dito yung ibagbagam. Kasaritam dagiti anak mo. Tapno mapnag ka, Jong. Unay kayo matyan. Kung nakluwag at adal kayo, ngam sa bali magkaan tararamidan nyo. Imububigan kayo pailaan, ngam nagpasikog kayo. Sorry, Papa. Ha? Sorry, Mat, Papa. Di kailan nagpampanunot mo tan. Di us-usaran tapanunot nyo. Kadda kayo, Papa. Us-usaran nyo kadimot ti panunot yo. Ha? Oy, Selena, di nakpagsawa ni tigastaan. Husto nga ron ti panagbababae yo, Papa. Namin ado nadara sa pinagsangit yo ni Mama kapoy ti kastang aramid yo. Agsusukat dagiti babae yo. Huston, aguli magkanaon umno nga ibagam, Selena. Napaturog kun ti maysa nga apo ko ta, Jong. Madela, napaturog ko matante may sapay nga po katadal niya. Kaasi na gito'y apo ko ta. Awan mabangunan da nga amada. Uy nga ron, kaslagap sutak na makitkitak na gito'y duwan nga po ko ta. Nakakaasi na. Lumakay kan. Isungag balbaliw ka kumamatan, Jong. Di ka kaya tapabasulan. Gaboy ti na pagtangdagi ti anak ta. Ngam, jak malikli ka na panunutan. Agapoy ti... Huston Dalia, di mon baliksan. Ngamin, amo kung tigat mo ngay baka. Wan, nalabit. Dahil ko yan ti bungat ti aramid ko. Da pinanunod nga danak ko ang babae. Jong, Pagawanan na ko na niya. Ano ti basol ko ka. ay atan ka. Iso ama pakawan ka. Basta di mon ulitan tinaramid mo. Kay Kari, Dalia, sana na maulit lagi siya. Magpalpaliw ako. Nagkaroon agad dua babae na ginapo ko. Mabuti na ako nagbabae ba kayo? Ikaw asikan tulagan di atang aginggat maudi nga angas ko. Nanang, rumuarak mampay. Ada papanak. Papanap, malumbay. Ada ngamin agaw awis iti dinner. Pagustuak man. Taapak isaw. Ano mabisinak. Anya? Nay junior, asino nga ita? Tay may isa nga crush kanyak iti pagadalan nanan. Anya? Ay, kita ata ang mga nupikutin daka. Uray ka sa nuti pa ng pikot da kanyak. Di dagbaligi. Nang runa no saan anapintas. Kahit kasta mo na rumwar, saan ka nga agsukat? Saanin ah? Uray tagwapo aklat ta.
Sa bagay mo kay Dia, anak ko. Oray saan ka ngagdiramaos? Gwapo kalata. Puli tayo nga main tinapipintas kan natataar. Tagasanaw, napintasan. Kan nataar mait ni tatangyaw. Ay, sino pa'y kumanga iti immalaan yaw? No saan ada kami iti amayaw? Dadayaw ti katairan kan kapintasan a pamilya dito'y lugar tayaw, anak ko. Nanang, umadanin ti panagdibok. Kasanungay, aghanda tayo. Ay ko siyempre, anak ko, mabalinaya mo tasaan. Awan kwarta tayo, mananang. Ay, urayawan kwarta. Basta adda bagas kan maparte. Partin tayon to tay baka ni tatangyaw. Ha? Baka na aya day jay. Kat impatarakan dan salakan ko na. Baka nanday jay. Tanapayang mudden at tartarakden na. Naimbag no kaya na? Di uray man di na kayat. Awan maaramidan na. Di tayo bagbaka apartin tayo. Uray tawan dito ni tatangyaw. Napan nagkarpintero iti lugar na kasinsin na. Kat, alangan asaan na dumaray ni tatang iti dibok, nanang. Ay, kontrabidan to mula ang day jay. Iso bay-bay amon. Di tayon awisan day amayaw. Hilaw, usipa. Apay kay bawag ka. Lakay, nagswildukan. Saan pa ya? Ito na sa padumanin Eh, agbali ka man pa'y kung diinsan mo. Ta ipaw it mo itamot laang. Kasapulan nga mindagiti anak mo ti kwarta. Pangusarandaya. Kapabain. Bali at abalay. Ada importante agatangan da iti pagadalan da. Agpaw it kan tanay. Awan pakutangak dito ilakay. Ay, Sige, agbali kan akta ipaw it mo. Tanay. Maibusan tilod ka. Ala-ala, bye. Mari Ariam, umay kanto inton bigat iti balay at taagdibo di burid nga anak ko. Lay, nagbiit ti panawin anya maray. Kaano lay di ubing ni Diana. Itabalasangan na talaga. Wen, maray. Agparti kami iti baka. Isu nga umay kanto, wine. Ay, kuwan amaray. Umay kaminto kadalakay. Kanda kita pukume. Ay, adadag iti babasit nga po ko, maray. Anya babasit. Dagiti ka di ubing nga pukaw. Ti kayat masawan, maray. Nay, daya mo dakil nga po ko, mari Ariang. Kat nagpapandig na mo amay. Ay, saan lang nga rudo na di makil dya inauna nga anak yaw. Saan nakiasawa pa ila itipada na abasait ay awalin Talaga ababasit amin ng dagiti anak da. Ay, sige. Mapanagpay mariwan. Di ka kuma mo-off-offen itimbagak maray. Saan ko nga uyawen dagiti apukom. Wine, ibagbagak laang maray. Kat, mapan kayo dito balay da nana Usepa inton bigat nanang? Saanan? Excited akpay kumamapan mangbuya iti panagdibo di anak na. Kamkas jay mga mintimbaga na. Nadismayaak. Ay, nakauyaw nga ruday jay nana Usepa. Kaputan na pintas kan guwapo nila kay na. Paglastugnan. Ay, awan nga rud Ayos laang kuma, or agpalpalastog, basta saan kumamit nga aguy-uyaw. Tama ka pasakit mo, titirik na, tikas dyan nga aramidan na. Huwin nga rud, nanang. Ay na, so ano na tuma, no ada okasyon, ita balay da. Tsak mapmapan, tanagalas mo ti ugali na. Agin sa sayaat, no iti sangwanam. Ngam iti ununag na, aguy-uyaw mo't gaya man. Nala. Si kalatan ti mapan iti balayda no kaya mau. Tapnawan maibagbagada anak ko. Masadutak nanang. Nakalaslas tugtumot la di agpaske. Awan ganas no kasyay. Nanang, apay nga pinaratiyo di baka atarakan ni tatang? Awan nga rod maparte iti panagdibaw ti kabsat mau. Isu aday jayan ti pinaparte. Unay kay mutay. Imbis pagkasarak to day jay.
Ay na, gwapo ka, anak ko. Daw ti gusto kan ka, babae. Pilyam to tay baknang a babae. Ta isunto ti mangikasarkan ka. Ha, iso ti aggastaos para iti kasaryaw. Maminsan lang agdibo ti babae, anak ko. Kan tapno mapadasan mo jay adem ti bongga adibo. Siyempre kita nakapimpintas jay adem anak kagaon. Kasla artista. Nay, agpagatang kay man nga rod iti arak. Parugyan min ti agsyat. Di pala nang rugrugi iti programa, agbarbartag kayon. Lipasin nyo pa mo dati programa. Basi-basitin mi ti agtagay Saan mi agulpian, nanang? Anya mo tikas tang aramid mo, Usipa. Ay, apay ngay pinapartim jay baka. Wan, tapi nagdibok jay anak mo. Baka mayaday jay. Amom pinatarakin dala kanyak. Kahit imposible nga iti kabayag mo na mga aywan iti dajay, awan bingay mo. Agudwa kayo mo iti akin kukwa Ay, nakasano nga gudwa kami ngay. Tang-tangdanan na nga raw da mangipas-pastor iti dajay. Ne, tang-tangdanan na kagayam, ngumapay ngay. Di mo mo't irimit kanyak, titangdan mo. Naglaing kan ngay no alam amin na pagbanugak Usipa. Ha? Gastador ka nga ben. Ay, hapaw kasano da ituyin ngay. Anyat pagbayad mo iti dayjay ngay. Hey, hulugam sa nabalay ta para mo iti anak mo dayjay. Nagpasken kayo ajak amaw. Di mo man lang pakaamo kanya main. Kasla sa anak akamang ti pamilya tayo iti kastangar aramidam. Ala, di kan agungay tlakay. Relax. Madiskitaran ti kwarta. Sigurado nga men adi mo kanunungan ti bongga apasken. Isu nga inlimid may ti amin ken ka. Suray, wine. Ay na, yapaw jak amukin ka. Di kag pampanunot abak-baketan. Wow, apay anak kami suot ka asimang petmilyaw. Papabayadan ta, di patarakin da baka kanyak. Anya? Ay, kahit... Kahit nga, bayada ma. Tas sikatin ang papartay. Ya, pangalaak nga iti pagbayad ka. Awan mo kwarta, awan mo trabaho. Si kamay ti agsuswil daw. Masapul abayadak dayjay tagong ungat yakin hukwa. Isukag sardeng paila dagiti anak ta nga agiskwila. Ala, awan problema iti dayta. Di uray sanda nga agiskwila, mabalin may. Ituloy dan tumil ati agadal. Inton makabayadak iti utang ko. Uray saanin nga agadal dagiti anak ta. Tagwapo ken napintas dagiti anak ta. Adun to ti agusto kadakwada abaknang. Dagitin to asawa dati mangbiag kadakwada lakay. Di lalaw-law at babak-bakitan. Ano siya? Okay lang oray siya kagiskwila, tatang. Makapasadot mo lang. Uray siyak tatang. Maawatak no pagsardangan dakpay laeng. Sumursuro taklatan na iti pagayatan nyo kaninanang. Ay, sana balay tagtuloy kayong tumilaang. Itala asimistre ngagsardeng kayo. Tanay, masapul ang bayadak niya baka ngayon patarakan da kanyak. Ay, pasensya kayo na tatang. Naparti di tarakan nyo, idi kasangay ko. Yung mga minimpakam mo kanyak. Tapno nagdiskitara ko maiti sa bali na partay. Diyak amuha ka ni nanang. Isumot nagdesisyon iti dayjay tatang. Alas sa napalain, nalpasan. Tinapatag, naragsak ka, anak dibaw, anak kau. Launay tatang. Ngamin, adu ti dimmar ay idi kasangay ko. Idila na pasamak ti kasjay. Nanausipa, nagpintas diya na, yaw di nagdibaw. Kasla magkasaran iti kasdya lang ana. Ay, uray saan nga agpustura ti anak kau. Talaga na pintas, rikaw. Natural ti pintas na. Uray kaririing ng tupay ka napintas. Sana kas iti daduma dita. Nga uray kasano ti pa nag-make up da na alas dalata. Kita jay anak ko alalaki. Nakatata
bakar. Nagaduti ag gusto kan kwa na, ngam di nalaikan ka no. Ay, no dala ko mapanakaikay ka arma ni Diana. Agraraman ka mo, Rikaw. Ha? Apay, ba nang kaaya? Bak nang laan ti maikaray nga agaram kan ni Diana. Ta artistahin ti pintas na. Naawatam. Apay nga ta. Ano adda ak ijay ili? Adda pay tay makitkitak. Nagababalang nga rodan ti agong na timangad pailaang. Ay, anay ikaw. Habay apinitik mo tingiwat ka. Nakawi-uyaw ka bakitan. Da? Nasaya at ayati kastakar aramidam. Bakitan ka, adyag nakam. Kadagbay sumutibag bagak. Mais-stress ak nga raw na makakitkita ak itikakasjay ak klase ti tataaw na imbaglakit din tanapintasak. Kan guwapo ka mahit lakay. Isuan na pintas kan guwapo dagitan nakta. Agyaman ka kiday tanaparaburan ka itinapintas alanga. Saan kat akasta nga agwi-uyaw ka? Ay, maditi kasta nga aramid, ma'am. Diyan mo aguy-uyaw. Ibang pagkaklaan mo ti agpaisaw makikita. Kasla ko mada mari-ariyang kandagijay anak na. Ay apaw, agkakaingas da amin. Uray ka sa nupiman ti panagpapintas da agam isulat mo ti rup-rupa da. Di ka man agwi-uyaw. Saan anasaya ti kasta? Tano uyawam ti may sa tao. Kasla inuyaw mo meten ti Diyos anang parswakan kwa na. Eh, saan mo ta? Sana pa naguyaw ti kasta, lakay. Prangkaak lang amin ngagsasaw. Makamu ka. Sapay ko ma, tawan to ti pakakarmam iti kasta nga raramidam. Mari usipa, umay kayon to ni tabalay tagluto kami iti pagsasangwan tayaw. Apay, anyat okasyon, Maray. Naggraduar nga minan ni Sally nga anak ko, Maray. Silibraran mi man ti pa nagturpos nan. Ay, nakalpas gaya man jay anak mo. Ay, uwan na. Rumbang laang makaturpos. Tapno, adamot pagkarit nata. Kurang itila nga jay anak mo. Tano dagitay anak ko ay uray sandan nga giskwila, Maray. Ta sigurado mo laabak nang to ti pakiasawaan da. Ay, no kasta. Nagsardengdan nga giskwila, Maray. Uwan, pinagsardeng mi idan. Ay, saan abalag? Tagwapo ka na bintas da. Sigurado, bak nang to ti maasawa da. Diana, Junior, pag-enroll kayo numay asimistre, tagdis kita rakpay laang iti pag-enroll yaw. Ay, jak agiskwilan tatang. Ni Diana ano agtuloy pa eh. Manjak mo ton? Masaduta ko nga giskwela. Apay kay. Eh, sayang tinarugyan yaw. Mga asawa akong tatang. Negosyan ti di asawa eh. Iswa saanin na masapol nga agadalak. Uray siyak tatang. At dabak ng anobyo. Ingkari nang ipaay na amin nakasapulak. Iso nga uray siya ako nag-eskwela. Ay, agadal kayo pa'y Saka ito mga asawa kan makiasawa. Mandya akong tatang. Masaduta nga ron. Agnegosyo kami langan itinubyak. Uray siyak tatang. Masadutak matan. Taga-ano nga itinubyam, Junior? Taga-kabangi-bangayili, nanang. Sika nga Diana. Taga-ano tinubyam? Taga Isabela, nanang. Naidistino lang ili. Iso nga da ditoy. Saan kayo aparitan ang makiayan-ayat? Basta bak ng tipilyin yaw. Tani, awanadal yaw. No siya, 100% abak ng ni girlie. Taado tinegosyo na isisentro, nanang. Tulungak to amang i-manage ka dagajay. Ay kayam amom to nga ron at tinubyam, Junior. Pasyar munto dito'y balay. Nanang, inton adawayana. Kaya tinubyam ngay mo, Diana. Ba nang mulaan? Nagadulugan na. Aya! Ibagam to mamay tamang ibingay itilugan na, anak ko. Ay na,
Makilugan kayon tulatan itilugan may nanang. Di umalamot ag maneho. Unan niya. Ala, makiluglugan kami itong narudan, anak ko. Apay, di kay pa agkasar itinubya, Diana. Saan nanday ta kasar-kasar tatang? Tinapatag ang gininayat kami itinobyo. Ipasyar mo to dito'y balay tinubya, na kaya't ko ang makasarita. Wen, dumteng to day ta ka nito. Saan pa'y lang ay ta? Si Kangay Junior, kaano nga yung amom tinubya, kaano nga kasar kayaw? Ito nga dawaya na, tatang. Makumikom ngamin at talaga itinegosyo na ita. Kaya, sana hindi ita kasar-kasar. Ay na. Nagpintasan da ito'y arilaw, anak ko. Naumaakon day tananang, iso ako kwayon. Dati pa ni shoulder bag kan wallet. Ay na. Kaslabag mo ti yayamanin da ito'y kanto'y wallet, anak ko. Ay, nanginadag kita nanang. Ginatang tinubyo. Anyat serbina nga gwalit at no awam mo ikarga ka, anak ko. Kat ikan kayo Atoy, 2,000. Ikargayo di tawalit yo. Ay na. Nagsaya atin, anak ko. Ay, talaga abak ng jaynobium, Ikan nakagayam iti kwartam. Wen linawas nga ikan nakitikwartak nanang. Apay ngaya di mo mulay pasyarin dito'y balay, anak ko. Ay na, makumikom. Nalala, sana bale. Ay, pasyar mo to, no, mawayaan, iti trabaho na. Anya trabaho na ay, anak ko. Inhenyero, nanang. Ay na, nagsaya atin. Adan to inhinyero amanugang ko. Nanang, kadwak tinubya. Ni Girlie. Girlie, iso ni nanang ko. Hello, nanang. Kumusta kayo? Padak mo't abakit to'y nobya ni Junior. Nanang, sumungbat kayo Sige. Sumrek kayo. Apay nga. Bakit mo dyan nobyam, anak ko? Bakit sapay ngam itisyak? Praktikal tipyak itan. Uri atabak nang iso na lang ta, di mi mabalintag kasar. Tasaan ana-anal ti kasar da iti asawa na. Nabayag ngamin na nagsina da. Anya, kahit kasanaw na agsinubyan da. Saan? Tada sa bali a pamilya di asawa na. Iso din to mapasamak da itananang. Agpada kami gayam iti sitwasyon ka ni Manong Junior, nanang. Tauray tinubyok, di nakmabalin nga ikasar. Takabit naklaang. Anya! Kabay! Abay ngay! Ay, madia anak ko. Kababain ti kasta. Anya lat sawon ti taon nga Kadi ibagbaga ngamin nga da asawa tinubyok, Ibagayo abaro. Sige tagdigos akon. Agkita kami ti boyfriend ko ita. Ayan da nga iti anak ta. Papay nga itala nga imbagam da ita kanya, usipa. Isumutla di na mabalintag kasar, Tada magayam asawa na iti karelasyon da. Relax. Relax ka nila kay. Di ka unay agong ungay. Sa dabalay, tanapintas ti biyag da. Adaw ti kwartada. Mangmang tiddapay, nudaduma. Ay di mo konsensya dyan aramidin da iti anak mo. Mga numay sagmak da. Anya kuma, ti pagkaisagmakan dangay. Awan, lakay. Nanang. Ala, apay akas tatilang nga masimbangput anak ko. Nagadaw ti kamo ul ti rupam. Impabugbog nak ni Girlay. Hapay. Natiliwan na nga na nag-checks. Impabugbog nak ito. Sininaanak pa yun. Anya! Nanang.
Ay, sos, hapay tarupam anak ka. Nagadraw ti karamot na. Linuguban nagtasawa tinobyok. Anya? Aapay, natiliwan na kayaw. Uy, nanang, nasanputan na kami titagos na. Linuguban nakmatan. Nagsakit ti bagbagi. Ay, sos. Anya daytan nga itsuraem anak ka. Ay, kaasi ka, mate. Kasano day tuyon lakay. Masikog meten ni Diana. Kat sinaan ka nun, tinobyo na. Kani Junior, ado ka no, tinautang na iti ex na. Singsingiran day bakit nga ex na. Ay, day tanti bagbagakan ka, usipa. Di kan tumang nga minagpampanunot. Makitam ti bunga ti aramid mo. Imbis nga men nga nawaam dagiti anak mo. Saan? Ta pinanuynuyam ida. Ay, huwin nga raw lakay. Agbabawi Agbabawi ka, naladawon ti amin. Agim lakay, tulungan ta dagiti anak ta. Kaasi damay lakay. Ay, makamuka mang resort iti dayta parikot. Sulwam asulbaran dayta. Tabak-bakitan ka ngamin nga wam manaknakem na. Agtrabaho ka, tapno ada pang suportam kadagiti anak mo. Biyag ti tao. Ay na, aguyak ka man. Lakay. Unay mga mingan da ito'y nga uyak kaya. Kasano ayaket uray na lamag. Di kamot nga minag-sweater. Agimbag to malada ito'y bakit. Ay na, dendam nga minagiti ibagbagakan ka. Lakay kan baketan. Iso anas ka nasalwadan tati salon ata. Ala, mabitlaan tayo nakagangar iti laya. Tagsalabat ka man, lakay. Alaman nga ron, bakit? Hello, nanang. Ape ngay mawag kayo. Disturbo kayo iti trabaho. Ado ti trabaho dito office. Iso adi kay man mang disturbo. Kasano mga men, anak ko. Mailiw kami kada kayon. Mabalin ka di sumarunggar kayo mo dito probinsya. Anya? Kasta ngamin ti bailin ni Tatang Mau. Kan ada kumapay ibagak. Mabalin ka di nga kintawa kiti kwartang. Aguyag namin ni Tatang Mau. Hinag ko maipakita iti doktor. Awan gamin maitid ti kapsan mo. Ay! Kunakon kat. Aday tatalaga ti gagarayo. Iso ngay mawag kayo. Nala! Bayan nyo tamang ipawita kiti kwarta. Ay na, agyaman na kanak ko ha. Kwartalatan ti pagkitkitaan nyo kada tao. Ipakita nga miniti doktor ni Tatang mo, anak ko. Wanan! Mangipawita kiti kwarta yung tunbigat. Sige, i-off ko ti cellphone ko tani adupay taramida. Bye! Ay, makapasuron. Kwarta man ang tikid dawan da. Nang ipawita kiti 2,000 kadananang kuraon. Ay, kat nasayat Pawita matida. Takasapulan daman. Day talatan nagdawdawat iti kwarta ti ang muda. Bakit? Kanlakayan dagiti dadakkel muli sa. Iso panunutom ko mamatida. Siyakla ka na yunan. Jikabsat ko ngay. Di na pa'y maikan matida iti kwarta. Ala, bayaman. Ken mangi-file kay ti leave mo. Ta sumarungkar tayo kadakwada. Sana mali, tadamat ko tse tayo. Mapan tayo iti rabi iti biyernes. Ay, isupe apagbanugan dayta. Nagado ti aramida kiti opisina. Kan may sa, saan mat nga isudat tinang paadal kanya? Nakaadalak babaan ti bukod ko abannog. Nakasano ngamin. Day talag sugsugal tararamidan idi ni Tatang. Amin a kwarta na ipan na iti sugal. Bakit? No mangabak, awang pay gatangan na abagas wano sidaan. No di kat ipainom na kadagiti pada na abartek. Ala, gusto daytan. Nabayag daytan. Gatpat siya na nagmabawiyan ni Tatang.
Agbabawitan na talakayon. Kasapulan na dagiti anak na. Tagkapsutan. Ngam na iti, awan pa'y bibiyang na kada kami. Mangan kami man wano saan, awan bibiyang na. Ay, lipata mong tiguram iti aman. Saan na saya at nga gimulmula ka iti sakit tinakam. Bakit? Nanang, ato'y tinatayin. Kukuhayan ti may sarapet. Ay na, yaman na Ben, anak ko. Kumusta ni tatang? Sagkay salangan ti uyak na. Nagag-agas mo. Pasensya kayo nanang tawan mo't namin makukwartak. Nadaman kwartak. Kumdas lang ay gatang may itibagas kung sidaan. Ay kuun nangruna ta dumo nga rudan nakyaw. Mas importante da. Na kami kanita at ang awan parikot. Nagmula-mula kami itinatag. Imbag lang ay ilako may. Ay, huwag ganyan nanang. Anyati ko na ni Manang Lisa. Agbakasyon da ka din dito eh. Diyan mo anak ko. Taano ka no matitrabaho na. Mayat kumaano, sumarong karda. Tap nagkikita tayo mat. Ay, sapay kumaata sumarong karda anak ko. Kaano na di na udi ang nagbakasyonan da dito eh. Saan mo tinatawan tinapalabas? Uwan nga road. Iso akailiw kung di kabsat mo. Bakit? Ingkad din kung nagbakasyon tayo dyan lugar yo. Sarong karan ta dagiti naganak mo. Kaya't inton sumaron no? Sarong karan tayo mat dagiti naganak ko. Ay! Adula amin! Manaktakla dagita. Di ka man nagkasta-kasta bakit? No kaya't yuti sumarungkar ka dagiti dadakkel yo ingkay latta. Sana ka sumurot. Apay ka di akasta ka? Sarungkaran ta dagiti dadakkel ko. Tapno niya. Tapno ikanta ida iti kwarta. Gastos la dayta. Basta sarong karan tayo ida. Ay saanan! Awan ka di talaga ti panangipatag mo ka dagiti dadakkel. Apay, impatagda kaya dagiti naganak ko. Ang bakit? Ang matibiyag ko idisan aya. Rigat ko amin na rigat, lakay. Ayat ko lang ti makaadal. Dinto ta ni tatang. Takawon na pa'y ti matgudak. Imbis nga ramata kiti panagadal ko. Isungay ta, tunggalagkit daw day ti kwarta talaga makapungtutak. Nay, day talang ti ginatang mo nga isang tayo kadananang mo. Katwa na. Diyan lang manay akanan tayo aging malpas ti bakasyon tayo. Ay, nag-imot ka mat din. Gumatang ka mat iti abas to dananang mo Itan niya aga po. Antay nga rodan. Ingka kita ang dagiti anak mo. Nung nakasaganan dan, tayo. Naimbag man ta, nagbakasyon kayo. Wad, bayaw. Agpasyat ka mga rodan. Uy na. O sige, magpagatang kayo di ara. Ne, anya dinangag ko. Anya ti pagatang mo, Raul. Ara, bakit? Ay salang man. Kakaisuna nga ita kami lang agkita ka ni Bayaw, Ben. Ay san? Oy, Ben. Numakay ninom kay Tarak. Ingka gumatang no dakwartam. Bakit? Mas dawa ka. Apay nga nga da ka ditoy. Tapna niya, agikil ka. Agbayin ka mamad. Ay, saan kumamot akasta? Ay, adula amin nga mom, Raul. Katsikamot, Ben. Agawid kan. Ha? Pinagbigyak lang ni Raul nga agbakasyon kami ditoy, nanang. Tatang. Hanggang no siya. Ay, awan ka po na nga umayak pa lang ditoy. Anak, di kagsaw iti kasta. Tas ibibiyag kami paimot ka ni nanang mo. Apay, Lisa. Nasakit ka di tinakam mo. Ta pinilit na ka ti asawam nga agbakasyon ditoy. Wan, nanang. Ngamin, gastos laan. Amok, anak. Kasta ti pa nagsasaom ka na kami. Gaputawan pulos, ti na itulong mikan ka. Hindi agad adal ka pa ilaang. Imbag man tamuyo. Sa itatag sakit kayo. Syaklat na dawagan yung agkit daw iti katang iti agas yo. Huh? Ay naahawan ba't nga ron sa balya pangibagaan may anak ko. Adama ni Ben. Ado ti anak niya adim, Lisa. Kan awan nga min mas no papanggadandang agasawa. Kat, basol ko pa'y?
No kumata nagpursigya, nagadalakas kanya. Di ada kumama na sa yata panggadan na. Namanyangay nga ron. Kat inununa na mo ti babae. Diyan niya ngay, sikog ti asawa na. Ay, tap na mo yo. Saan kayo kumakat a responsibilidad? Agasam data. Umdas la kada kayo ti panangyanak yu kada kami. Hangam, di yu inaramit ti responsibilidad yu. Kas naganak mi. Agasam, elementarya ak pay lady. Ngam, mangmanggudakon. Kalpasan na. Alaan nyo pa'y ti matgadak. Tay gatang nyo iti bagas wano asukar. Wan, anak ko. Amo mi dayta kaninanang yaw. Amo mi mat dayta tiga puna akas lalinipat na kami na naganak mo. Imbaga tamo yo. Nakaadalak. Ngawan na itulong yo. Mala anak ko. Saan kami na dumawat iti kwartakan ka? Yawit John, nagita sa bati ng bak, Raul Barok. Ipaglangay malumyo. Tipig, kan lakatan nagita sa ba. Tatang. Agyaman na ka. Kan nagkali kami kanina nang yu iti kamutay. Tapno ang dayawit yaw. Ramanan yu mo iti kamutay. Sana pasig at tinapay iti kankanan yaw. Tatang. Agyaman na. Anang, nagawit gaya man daman ng Lisa? Nanak ko. Nagsakit ti pa nagsasaw na. Kaputan nakaadal. Nga road, may na. Saan mo nasakitan dayta? Kamsat mulat ta ni Lisa. Kapo ka dita nakaadalain, nanang. Awan mo tidakas ngayon naramit ko kun na. Tapno kas dito ibaga na kanya. Pinabainan na iti sango ti asawa na. Upay kasta, anak. Saan mo mga agsakit tinakam mo kankwana? Kamsat mulat ta day chay. Nung nasakit man tinakam na kada kayo kanitatang. Saan na kumamot nga iraman Imbaglaangan ta nakapagtapulak iti day diagundaway. Kat pimanawak langan. Tano saan? Pinagsasawak mo't kuma. Nasaya at matalimiklik ka anak ko. Iti kasta, sana manayunan ti pari ko. Inutom kaya man dagiti kamo, di ba? Wala, kanan tayo Sayang mo't may padawat kulaan. Among bakit? Uray ng sakit ti panagsasaom kada tatang kananang mo. Ang naragsak dalata ng tad iti sabakan kamo, Ni, anyaman ti kahit mo kay bagan. Sana nasakit tinakamdakan ka, tanak na ka. Kamote, kan sa balaan. Di uray di danang tad. Kabalak mo ti gumatang iti kasta. Sana kasta ti kahit ko asawa. No di kahit uray man iti panagsasaom kadakwada, naragsak dalata. Ngamin, anak na ka. Sige, lamutan nyo amin dagita, kamote. Jak pagtatakkunan dagita. Anya? Apay ka di nagrigat ka ang makaawat, Lisa. Gapo ka di tadi adal kan. Awan serbi na anak adal ka nung nagalas ti ugalim. Anyat kaya tasawon day tabagpak, Raul. Sarong karakta kiti dadakkel ko. Imawag ni nanang kat masakit ka nun ni tatang. Siyaklatan ti agawid. Ni, saan da kami nga isurot ka dagiti anak ta? Saanan? Ngamin, amang ano pagsasawa mo't dagiti dadakkel ko. Akas di pa nagsasawa ka dagiti mismo dadakkel ko. Anya. Sana perpekto dagiti dadakkel ko. Akaskan ka. Siyak lang tinang paadal iti bagi. Gaputawan na itulong kanyak dagiti dadakkel ko. Takaskan ka. Manginom ni tatang ko. Kat ti inami lang tinang isaksakat kada kami. Hanggang sana kakaskan ka nga aging gayta. Kat nasakit pa ilang tinakam na kadagiti naganak na. Diyak kaya ito galing Lisa. Managimula ka iti sakit tinakam. Tang, awatan nyo dito pansit nga ipadigok kada kayo. Kasangay nga mintay buridak ko. Hanggang pansit la tilinuto mi ka ni bakit. Taday talang ti kabalan mi. Ikiso ko na dito lang misahan to, pangalan nyo. Wala na ko. Nagyapan kami.
Ben, anak. Saan ka di nasakit tinakam mo kada kami kani tatang iyo? Saan, nanang? Siyaklahonay, anak. Ngamin, saan kayo pinagadal ni manang mo? Kanyang ingam tatang, kat sugador kayo matidi. Ngayon nga raod, naladawan ti amin, hindi makamirisan. Sana palin tatang? No sinayat ko kung matibiyag ko, kahit nagadala, akas ka ni manang Lisa, mayat ko matibiyag ko ita. Ang kanyang nga rod, kahit nangasawa ka dagos tatang. Bakawan anak ka. Saan na day tati panunutan nyo tatang? Kan may isa. Saan kaya kagura? Tapara kanya, amin tayo katagkang mali. Saan tayo perfecto tatang? Ni manang mo, jak mabapalaw. Maging gay takot kagura na kami. Ang saan tan nga ikan ka no day taagura ti inauna nga anak talakay. Tinapatag, nasaya at tibiyag da asa nga pamilya. Bakit? Naragsakak para ka ni Lisa. Bakit? Inaktibay na giti mula ta sa ba? Taing bagla nga ila ako tanong malom. Hey, hagmulaklat ta iti sabah kanda dumapay. Ay, sana bali tayo jay igid ti dalan mo iti. Ken no da maapit para manantamay dagiti akin daga. Ala, ingka nga rudan, kataganad ka Ewan bakit? Siyak mo't inak sa rungkaran dagiti mulak akamuti kan pambarak mo tagugot. Tapno da si daan ta. Isaw-saw taman iti kamatis nga dabugong na. Word, naimas na ita. Ala, agan anad ka iti papan mo iti uma. Kita ti dalan mo Unay ka, kasla ak nagkalbingan. Kat uray si ka agat nat ka mo't. Kita tamangan kit di mo't no day tatumang mo ti matagbat mo. Imbis ajay saba. Ay, word, unay ka na ya. Expert da ito asawam, unabsa. Tatang! Ni Lulo! Ha? Apay anak? Apay ni Lolo? Nakita kayo ka sa baan. Nakaidda. Ha? Kasla na tayen. Anya? Ay nalakay, apay ngay. At siya namin tinararamit mo. Sigun ka ni Tata Carlo. Kinagat ka no ti ulag. Sigun iti nakita na sinyalis iti bagi ni Tatang nanang. Ay, anyamatan. Nakasalsalon at ka. Ang mapay kaya kasto'y matang tinagmanagam. Nanang. Benanakawanan ni tatang iyo. Sino nga iti kami natangkon. Nasaysaya at numatayak kumamatan. Di kagsaw iti kasta nanang. Total bakit akmatan. Awan matlat serbing kag bibiyag. Kaputo na tayo damayo. Gusto nanang. Di kagsaw iti kasta. Uray awanan ni Tatang. Tanda kami ba yung magkalagiti at puyo. Tanda kami ti agbalik na kabinladan niya. Itang ti Maudi Arabi iti pan nakalamay ni Tatang nanang. Santa ka di nga ipakaam mo kami manang Lisa. Saanan, Ben? Tano ipakaamuta. Kunaan nantumanan akwarta laang ti kasapulan ta. Uray pa'y, ipakaam mo talang talanan. Saanan? Saan man? Ala, siyak ti umawag ka ni manang. Kat! Anya kumakanyak no natayan ni Tatang. Awan maramida ka. Tadyak mo't tanggal tibiyag na. Sige, baka mo ka. Yung ipakaam mo lang takit ka manang.
Kasapay nga. Bye. Dagiti buwisit iti biyag ko. Kanayon daklarang-rangan. Naitabo ng tibang kay ni tatang nanang. Ben, anak ko. Di kag sangitin nanang. Nagsakit ti baruhong ko. Basta talaga, tibiyag ti tao, nanang. Di tayo mo ti pagpatinggan ti biyag. Naduma-duma ti wagas ti ipapatay tayo. Awan pilpilyan na. Ubing man minulakay. Tatibiyag ti tao. Ti Diyos lang ti makamo. Alaos to nanang. Di kayo unay agliday. Tama nga na makapadakas kada kayo. Agawa ang drive, Raul. Relax ka lang, bakit? Makadanon tayo lata. Narigat ti agdardaras launay. Amang ano madisgrasya tayo. Kaya't ko makadanon tayo adago si Jayan Danana. Kas itinakunak, makadanon tayo lata. Pagkalmaan tirik na. Makatulong kan ka na ita. Tatang, pagkawanandak ko, ma. Apay nga yasandak nga inuray. Tapno nakitag ko matibang kayo. Sagbay nga intabon da kayo. Manang. Ben, apay di mo yung bagakanyak ti tabon ni tatang. Tanaka umayak kumadagos. Saan ka nga kung ungot ka din mawagakan ka? Tay pakamok api mo sa ini tatang. Nagalas ti ugalim. Managimula ka iti sakit tinagam. Kat mismo pa'y adag iti dadakkel mo. Gapo ka dito nagkurang da kadata. Kat kastanti isupapak mo kadakwada. Nakaadal ka lang baba ni tibukod mo abanog. Ngablinipat mo dagiti dadakkel ta. Panagkunam ka di. Kat sana nagbabawyan ni tatang ti kinaresponsable ng ama. Pagawanan na ko matatag. Kapoy tinaalas nga ugaling ay pagpakitak ka na kayo. Itapay tapin mo sa ini tatang. Sana namang nagdagit ay bagbagamanang. Kat tinagalas nga ugaling. Aturan ko man. Iti kasta. Sana tumulan dagiti ang nakutong ka. Malaksid ang managimula ka iti sakit tinagan. Napanagkal ka pa'y manan. Bura tinagturay iti kaunggam. Awan sirbi na ako nang anak kaadal ka. Bukas tamat ti ugalim. Pagkawanan na ko, ma. Ading ko. Nagbaligi ka man iti biyag, ngawan na itulong dagiti dadakkel mo kan ka, saan ko maaday tati pangguraam kadakwada. Laglagi pam, ano awanda, awan kamat iti daytoy abiyag. Bueno kagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti Tao, musical scoring, Eli Palacio. Insura ni Jackie Rose. Hisagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Biyag Di Tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Ay! Talagamet na. Nabanita ni Lando Baknang na siya. Maraming datong.
Iti day ta kinapintas ko. Namnamaam ka di nga gusto akin ko, ana. Sayang, napaluspusam. Ay na, Sonia. Si kantag paaram kan kuana no kayat mo. Ay, si kangarot ti kayat na. Apay kayat na ti baklush. Amom, kwarta lang ti kayat ko kan kuana. Numanobyom ni Lando, agbalbaliw ka kuman. Ni, tanya ko matibaliwak. Day ta kinatidog ti imam, ah? Anya? Amumi asi ka tinagal-ala ka dagiti gamit niya na pukaw. Cellphone, kanagramang kwartami. Kat, dagiti cellphone, ang mga noy lakom. Iso nakagata ka iti baro ang cellphone mo. Ay na, Sonia. Di ka man nagpabaso na di mo nakita. Ay, di kaglibak. Hanggang mga putag kakaduan tayo, kandi mi kayat ti apa, binaybayan mi. Hoy, Gina, di mo sayangan ti panagayat ni Lando ken ka. Sung batak ni Lando, gapulang iti kwarta. No makaalak to ken kwa na iti ado a kwarta. Panawak tumit laang. Agyaman na, Gina. Sinong batang ti panagayat ko kan ka? Wanando, sinong batak ti panagayat mo? Ngamin, agayatak matkan ka. Agyaman na ka. Sikatin na magpitik iti puso iti kastoy. Nakaragraksa ka. No kasta, datan? Anya datan. Agayan ayatan Ko na. Sinong batang nangarutan? Di agayan ayatan. Nasaysaya atin tay nalawag. Ngamin, amok mata playboy ka. Sanitan. Ngamin, talaga si kay tanti ayatan. Kasi dadaan ako nagbaliw. Iso a pumanaw kan dito beer house. Sumurot ka ng jibalay ni. Kaya ijay kan ngagnain. Saan ko mapay nga Lando? Nakababaingat magyan ng adagos sa ni jibalayo. Idinto ta italaan nga sinumbatan ka. Sige, kalpasan ti dua lawas. Yawit ka ni jibalay. Yamam mo ka na mamakan papa. Sige nga, Roden. Painuman na kaming kadagiti kakadwak nyo ti beer house. Sana bale. Ado, mati kwarta. Sana parikot deta. Kaya rambakan tamatan. Di pa nang sukat mo niya. Wow! Nagpintas gayam ti balay yun, Lando. Nagdakkel. Kan talaga abalay ti baknang. Uy na, tabak nang kami ngamin. Isasaan ako na mas daaw kanayon ka amang ilibre kada kami. Kasta talaga. Ngamita, di kan agilibre kada kuada Imbes nga agpaay kada kuada ti kwarta, ipaay mo lang ang kanyak. Sige, no kasta ti ko nam, Gina. Lando, I love you. I love you, Gina. Umi ka. Ipasyar kay ti aglawlaw ti balay mi. Sige. Kaya't kumata makita ti aglawlaw ti balay yo. Wow! Ang dapay gayam hardin nyo. Nagpipinta sa sabong tinakamula dito Gaputan na asam ni mama nga agmulay ti sabong. Ila ko na matan kadag iti mayat nga agata. Ay na? Nagmayatan? Sigurado nga ikan na ka ni mama iti masetas. Ha? Talaga? Nagsayatan no kasta. Ang Lando, sigurado ka di magustuhan dagiti dadakkel mo. Ngamin may saak lang nga waitress ija ayuyang yung apag-iinuman. Awan pati ko ti tinayta. Karonan na, napintas ka. Iso ang magustuhan na kalakit din. Agyaman ak no kasta. Adulakit di ti matakaw ko dito'y abalay. Ala, okay kan? Uwanautan dito, Herdin. Intan ni kusina, pasigurado. Nangisaganan ni mama iti makan. Awan nga mintay katulong mi. Kastagayan. Apay? Agtatakaw nga mintay na odya katulong mi. Day tati rason, asaan na kayat ni mama ti mangala iti katulong. Oh, I see. Intan ni kusina. Agmerienda tapay. Sige lang, iha. Di kag babain. Agmerienda ka lang ta. Agyaman ak, madam.
Mama, agyanan dito ni Gina. Ah, Kaayan ayat ko ni Gina. Iso akayat kong agyanan dito balay. sige, baka mo kay iho. Nangag mo, Gina. Agyan ka nito balay. Pakay dayawak launa Lando. No kasta, baysa ka ang waitress. Wen, madam. Amom, Gina, sana ngagpipili iti para itanak ko. Basta tinapatag, nasaya at ti ugali ti kayan ayat na. Wano maasawa na, dahi tati kapatgan kanyak. Madam, ang ginawatan ta, basta lakit din nasaya at ti ugali, Gina. Baknang gayam at talaga dalando. Nasaya at dahi ti agundaway. Alaag ti panagtalag da kanyak. Katakawak ida. Ti ama ni Lando. Naimbag nga oras yu, sir. Saan ka kadyaman, Ismaya? Akay kalima ka na babae ngayon sangkot ni Lando dito'y balay mi. Saan, sir? Ay ayatat ngamin ni Lando. Amum ka di a playboy ni Lando. Amok, sir. Ngam mamati ak ngagbalbalyo ni Lando. Tasyak ti kaayan ayat na ita. Okay, sabay lang ko matakas ta. Agyaman nak, sir, ha? Ta intulok yung agnagadak diti balayo. Saan ko na sermonan, Papa? Bayan yun nga agnad dito ni Gina. Iso nga mintin nakariknak itipon nga ayat. Sigurado ka di dahit. Amin na nobyak. Inbreak ko. Gaputa talaga ni Gina tinakariknak itipon nga ayat. Iso nga agbalbaliw akon, Papa. Urno sa tibiyag ko. Okay, nasaya ka. Naamiris ko mitlang anasay-saya to agbalbaliw akon. Tapara mitlang iti pagsayata. Ikan kay ti alahas, Gina. Adoy. Ha? Wow! Quintas, madam? Wen, amin ang nagbalin na kaayan-ayat ni Lando. Inikak iti alahas. Iso nga ikan ka man. Ha? Nanginalakit di dayto, madam. Wala, nangina ngam okay laan. No kasta, ay na, agyaman ako na madam. Sagot ko kan kadayta. Kat makambo kalatan o ilakom, wano, aramata. Wen Lando, inikanak ni mamam iti kwentas. Napan ko inlako kat nanginagayam. Iso nga dakwarta kita. Inlakom? Wen, takunamod ni mamam. Ada kanyak no ilakok wano sarak. Iso nga inlakok latan. Ngamin, ang mga numapukaw ko kat sayang laan. Sikati makam mo. Nagsaya at gayam ni mama. Nasaya ta talaga. Awan na ko nakadakwana. Katita, nakasapol ako iti panggadak. Iso amang rugi ako nga trabaho. Ha? Anya trabaho? Inawat nak ni uncle ko iti kumpanya nga imatmatunan na. Kaya sika, dito ikabalay ah. Sikat yung mga sikaso ka dagiti masapsapol ko. Wana, pagserbihan ka, Lando. Rimwar ni Madam Maria. Nakitak nga diing kabil ng alahas iti drawer ti lamisaan iti salas. Gundaway ko da ito yan. Takawag dagiti mabalin ko at akawan. Kalpasan na, pumanaw ako. Nayunak dagiti imuna at tinakaw ko. Ha? Wow! At dapay kayang kwarta dito drawer. Nagswerte ako. Kita man ti kwarta. Ha? Pasigasag sa ngaribo. Kat nagado.
Ala, amin dito kwarta. Agraman alas. Mapanakon. Ay, makamulitan. Total, saan ko man na talaga ngayayatan ni Lando? Kwarta lang ti kayat ko kankwana. Inakon, rumwara kon diti balayda. Kat saan ako nagpakpakita kadakwada. Wan iho, tinakaw ni Gina ti kwarta iti drawer diti salas. Kastamod tante yung kabil ko dito nga alahas. Sigurado kayo nga iso tinangalang mo. Hindi posible. Saan pa mati? At daitan ije police station. Impatiliw kon ka ni Rodi akasinsin mo. Ha? Mapantay ije police station, iho. Agkita ta ijay. Bye! Anya dahi ito ngayon naramid mo, Gina. Kuwa, Lando. Anya, mater ka sinsin. Ang girlfriend ka, nga magtatakaw pa eh. Nagtakalakan tinanti tinakaw na. Kaya natapay alahas ni Auntie Maria. Agasa may data. Ibabayin na kalang dati ang babae. Lando, pagkawanan ako ma. Sana na maulit pa day chay. Sa bali ti atap ko kat ni Gina ididamo na pailaan ti simrek di ti balay iho. Ngamjak na imbagbagakan ka. Dajak kaya't aguraan na. Tamang ano ko na amtumanan na makibibiyang akiti love life mo. Anya ti atap mo ka ni Gina, mama. Asaan na mapagdalkan. Iti sa balya sarita, agtatakaw. Anya. Tinisting ko lang ni Gina no talaga mapagdalkan. At gusto di alam ko. Saan gaya mamapagdalkan? Mama. Nang ikabila kiti kwarta, kanalahas iti drawer iti salas. Katamok nga dalang iti asidag ko ni Gina, tamok kapalpaliwan na. Nagpakadaa, kat kampay idi, napanakitayan ti amiga. Angam di na lamong adak lagayam itirwar, ngagpalpaliw. Idi nakita ka rin war itigay. Kat nakita nga dabag ngawit na, sa agdardara sa pimanaw, masiguradok nga day naramid naman di. Inawaga kadagos ni Rudy akasinsin mo. Isa din siya, naduktala na talagang agtatakaw. Kansan laday ta, malaksid iti alahas kan kwarta nga inala na iti drawer ti lamisaan. At dapay gayang dagduma at tinakaw na. Ti dwasing singko, nalabid asim ragiti silid may kinipapap katinala na dagichay. Kasta gaya, mama. Inikaklangaroda ni ti kwentas nga bukas jay pa lang ti naramid na. Sana balin, mama. Tay karkaro na itan ti basol na. Ay, naramid ko daytoy. Takayat ko ang masigurado no saan ka nga taan nagbidot itinapilim ang babae iho. Iso nga ita, sikat ti mangadan. No ituloy mo pa ilaang ti makiayan-ayat kan kuana. Ano siya, jak kayat, at agbalin ang manugang ko katagtatakaw. Ay, nakasaysaya at kami kan ni papam kan kuana ngamkas jay ti naramid na. Awan serbi day ja babae Lando. Jak kayat aparakan ka. Kat kayat ko nga ikan iti pagnakman na. Iso anas kan nga ikaro na, tinagbasulan na. Hello! Ito lang ay may ka. Gumapadi mo kadwa ni Gina. Ay naimbag pa ni Gina. Magbibiyag kita na kaslarena. Aday ta ni Gina iti pagbaludan. Kaputa tinakawan na ni mama. Ano? Ay, Jack mo ti aramida kita. Kaya't mo asawan, impakat natin mading aramid na? Anyat kaya't mo asawan. Ay na, talagang agtatakaw na dyan, Gina, Lando. Da kami dumay katakawan na. Kwarta, cellphone, kada dumapay. Anya? Dahil katipod no. Saan mi nga imbagbagakan ka Tadi mi kaya't agumura ni Gina kada kami. Amo mi ti ugali na. Amang resbakan na kami. Napintas ngagpaiso talaga di na may katiaramid na adakes. Agtatakaw. Kan ibaga akong daytoy Total kat adamo ti ni Gina di pagbaludan. Ano na ita? Sinong batan nakalaan ni Gina? Gapo iti kwarta. Anya?
Lando iso abi nagbaga nga oray tinakawan na kami idi. Baliwan na ko man ti ugali na. Angam saan mat adimngeg? O anya ngay? Karsel tinagtungpalan na. Makita na. Nakasarakan iti babae nga agtatakaw. Diyak impagarabakas chay kami, Gina, papa. Napintas nga keso. Iso na inlava kan kwa na. Ang madimad ganti aramid na. Iso nga ita. Pilya man na yung bag, ti babae nga kalaysan, iho. Wan, papa. Kastaw na sangit na ngagpakpakawan kanya. Hangam nas kan lang agnakam. Tanusan ngagnakam ang mga nuulitan ng tumanan. Kaya, ita, sapay kumatagnakam kan, iho. Saan na basta napintas katiyawid mulatan iti balay, Amom, Lando. Dagiti upata kaya ayat mo katawan makunak kadakwada. Tapulos adida nagtakaw diti balay. Nagagad tumulong kanya kiti trabaho. Kat numaysa kumatintong palmo kadakwada. Di nasaya at kuma. Katangay ko naman nagbalbaliw kan. Nasaya, tapara matlay ti pagsayata. Iswanas kinaro dadak diramda ita, iho. Wan, papa. Takderak ti pa nagbalbaliw ko. Rabi, kat nakaturugan na kitipada ka preso. Nagbabawi ang kita ni tinaramit ko pa nagtakaw. Kunak na malusot ng karsel mat kayam tinagtinakak. Apay akastoy. Naladawan ti amin. Sakbayan na kami risa. Apay. Sayang ti panagayat ni Lando kanya. Sayang na talaga. Agyaman naktay may kalando. Nakababain tinaramid ko. Pakawanan na ko ma. Ngam ikarik, sana na maulit. Nakasaritak dagiti kakadwa mi di house. Ket aday puno na niya. Saan kaya magunto kaya yatag na. Isutim pagati baklakan man. Kwarta lagaan ti kayat mo kanya. Ha? Ni, sana po na day talando. Agul-ulbud ni Sonia. Saan lang ni Sonia tinakasarita? Amin na. May masati sa una. Nagtatakaw ka. Ha? Imayak, gaputa kayat ko awaswasan kaya na yata. Lando. Nakamiris ko saan kaya masikat imay karinan niya. Pudno na pintas ka. Dahil tayo nakainlavakin ka. Ngam saan kaya maumdas ti kinapintas. Iti importante kati ugali. Di nakadimay ka niti sa balyagundaway, Lando. Ikarok ti nagbasulak, kati ka rin magbalbaliwag. Pagsayatan launay no agbalbaliw ka. Tapara mo talagang ka dita. Hinggan mo ti panagayan mo ka. Sorry. Hinggan po ta nagbaliwan. Lando. Awanan ti marik na kapanagayan ka, Gina. Kat maudi da ito yan na panagkita na. Saan? Kasya na kuma. Di na kibibreak. Awan sa balya makatulong kanya kita no di si Lando. Pangasim kuma. Sakbay amay karsel ka, agpanunot ka pa'y anaimbag, sakbay nga ituloy mo ti dakas, apanggap mo. Laglagi pa makanayon, at ti dakas nga ramin, dakas mat ti bunga na. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring. Eli Palacio.
Insurat ni Jackie Rose. Isagsagot kada kayo to YouTube channel dayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Biyag di tao. Naimbag nga orasyo papagayang. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag di tao. Pare Dino, makaruwartan di ti pagbaludan. Wen nga rod, pare. Talagaan ayat ti Diyos. Amok nga isutin ang tulong ka data. Tanagbabawian tan nagiti nagbasulan ta, pare. Kung nagbaysa, nagyaman tayo ni Diyos. Kamo dyanan na. Nasungbatan ng tinabayagan nga karkararag ta, pare. Kung pare, kat nagyaman taunay iti Diyos. Mina bakit? Kailo kayo na yan. Kaili da kamatan, Gino. Ay nagyaman na makadanada kanitag na nayon. Nagsilingkos tayo. Agparti tayo ti baboy. Kas pagyaman tayo ti kinasaya ti Diyos ka tayo. Gino? Dahituin ti sungbat ti kanayon ngay karkararag ko. Kabayatan ti kadaki di pagbalutan. Ay na, maikawa ka talaga. Sa bali kaitan. Talaga nagbalbaliw ka na kay. Banag apakaragsakat iti kas taunay. Wan bakit? May apo Diyos din na magbaliw kanya. Ano tinasursuro may papan iti sasaw ti Diyos. Bayat ti kadaki di pagbalutan. Lakay. Iso nga itatapinatgan ti Diyos tikit daw ko. Subalitak na ita. Babaan iti panagserbik. Uno pa nang ikasabak iti sasaw na. Iswasi ka. Pangasim. Tadi kagliway nga kararag bakit. Wan, talaga akas tatarapid. Talaga naragsak ti agserbi ti Diyos, anya, pare Gino. Wan pare Dino. Sa balya talaga ti ragsa ka mariknam. No ti Diyos ti agtang iti kaungkam. Wan pare. Iso nga tultuloy ta kung matagdayaw iti apo. Wan pare. Inkarita day tayo di at tatamay di pagbalutan. Iso masapol atong palan ta. Ay namare, kamaudyanan na. Makadanatan ni Diagnanayan na gida asawa ta. Uwan nga ron, Mare. Kat amom. Ay na, nakaragrag saka. Nakarkaro pa'y kanya ka. Ngamen, nakaruaran ti asawa kiti pagbalutan. Kat saan lanay ito ti pakaragsaka? Di na. Namimpinsanan na nagbalbaliw ti asawa. Uray ni Dino na asawa, Mare. Ay na, nakasingsingputan. Kasla saan nga iso tay sigud at tiprong nga asawa. Ay na, daytuyin ti sungbat dagiti kararag ta, Mare. Awan na, Mare. Katsapay lakuma, tagtultuloy yun, ti pa nagbalbaliw dagiti asawa ta. Ginaw, pudno gayam kinamaga nakaruar ka niya pagbaludan. Wan tataguryo. Kaya niya ngay, mabalin man na. Anya ti kahit mo asawan tata. Hehe, nakaruar ka di mabalin man iti agbasa. Saan ang tata? Nagbalbaliw ako. Imposible mo na itan. Tal na ka man. Sa-usaw lang na ita, baliw-baliw. Awan na ita. Saan man tata? Nalawlawagan ang tinakaulapan na panunod ko. Naamuha kong tisasaw ti Diyos. Kaya na do tinaadal ko. Iso nagbalbaliw ako. Mangas ka sa baka maday. Ay madinsa. Maday. Sana may bagay ka. Sila nga nagkain. Nagpay dumaragsak ti mariknan. No anda kay tapo tata. Iso nagbalbaliw tayon.
Tanda pa'y guntaway tayo magbaliw. Tal na ka mamadi ka. Makaihisim maday. Sumgarak ka na kitang ibagbagam. Pati ka di musika. Mangas kasaba kamitain. Dinaw. Awan dakas na naibunan nagtayo ti sasaw ti Diyos, tataguryo. Talaga sa bali kayo na. Sana na kayo nagitay sigod nga amok adjino kandino ah. Pinarsuan na tayo ti Diyos. Tapno agaramit itinasayahan. Para ipakalidayawan na, tata. Mapalin nyo sa multimang misa. Kung ba nagiti pagpagayam. Tata? Ay kagtulag kayo na ni Dinaw. Na mangipatakder kayo iti simbahan. Pasensya kayo na. Angam sana pag-aangawan ti maipapan iti day tabanag, tata. Naimbagmantasan kaya nauram iti kastang ibagbagayaw. Kung ex-convict tayo. Agbaling kay ka mga kasaban. Imposible to ka. Agyaman na, tayo nakman na nakas-driver yung madam. Agyaman na kiti pa nagtalagyo. Wen, talgan ka. Tasigod mo't a driver na ka. Day di asawa. Chi. So, sige. Imanehom ti may sa jeep me. Agyaman na ma'am. Nasa pula ka talaga ti trabaho. Agdala ka ken ka. Kat sabay na ko ba? Tadi mo ba dahilin day tapa nagtalag ko? Uwan ma'am. Ika rin. Ay, apay nga impayag ka mo ko ni Gino di may sa jeep mau. Kabagays, amom lang aruda ti sigod nga ugali na niya tao. Balbaliw mo't siguro, mano. Kabagis aya. Damula day ta. Yung nagbaybayag, subliman ng ti sigod nga ramid na. Mano? Apay di ka na didigra. Ito naramatan naman ang tilugan mong agtakaw. Saan ba't siguro, mano? Itatanasa pa ay bawiyam tilugan. Pamanihom iti sa malay. Basta sana na niya tao. Tas sigura daw. Maulit man ang tinarabid na iday. Kantayo iti tsansa nga agbalbaliw, mano. Simbang putmatan. Ita lang day ta kunak tumay. Agin si singkwila ita. Ngim to nagbaybayag. Balik sa dati manay. Ay, papanam, Dinaw. Biblia man ang tig-ig ka, ma'am. Hintay makimisa, tata. Hindi, buti karak tig-ig pilam. Ngum ita Biblia matan. Uwi na, tata. Kasta talaga. Kasta talaga, dagiti agin sisingpet. Ha? Dagiti agin tatanaw. Ngum rinukar magayap niya ramid na. Tata? Umay kakindi tagsat na. Ayaw may kakidain. Daytoy. Masala tagay. Sige, pagustuhan kayo, tata. Hanggang may salang, ha? Huwag ka day. Isa mau. Malaala-ala itugaw mo. Agsango tamad. Ay, naapo na kay. Tabardag ka. Sulit ka. Bakit ito napasubo? Ay ako. Kaya nga iti kastang style mo. Nabartag ka. Nakaigbil ka iti Biblia. Diyak mga rod na pagkudkudan ni tatagor niyo. Sorry, bakit? Pare Dino, kita ay ma. Makaliplipat ka sa atin din. Awan pare. Diyak kaya ti mauyaw-yaw. Adya. Nagbabati pagkit-kitaan lagi ti tataw kanya. Dahil tayo nasingputa. May mayat ka nagbalin ka dahil ta gumato ti panagkita dagkan ka. Dino, di ka kumapalilaw iti awis ti lupang. Nagbalbaliw ka nga rutan. Papayasok niyang pwede kasi ng misyon.
Buring ti biyag no nasingpot ka pare. Pangasin din no. Liklikam ti dakas. Nalawlawagan kansan ka di. Wala yung buring nga ron. Kan kagurak ti mauyaw. Maditagin sa singpot na bakla ti panagkita na kayo. Jack magtakata nga awagan na kita. Bakla. Palagip lang ka bagis Agad ka. Paliiwam ni Ginaw. Mga no agpaspasimple lang. Mga no aramatan na lang. Di pa naging sisingpit na. Tapno makaluban ti rinukar nga ramid na. Apay manong. Anya nga aramid na. Ay kagtisigod nga ramid na. Ulda pa rin. Uno at tatakaw. Manong dakil ti ba nagtalagko ka ni Gino? Ang buka din ang sumyan ti sigod nga aramid na. Ito ko naman. Ang di mo lamaw. Ano niya talaga? Diskarte naman. Kita ni kumpare na apada ng mga ex-convict Naging sisingpilay di damang. Kita sinubyan naman ang tisigod nga ramid na. Mano? So apaliwam na dyan Ginaw. So payawanan ka sawam. Kasanaw, lupon na ka. Awan ti mangi sakit kan ka. Tanatay mo ta sawa maun. Ay namari, naimbag ka pa Nagtali na ti kinasimpot ni Pari Gino. Agam nila kay ko. Nagsubliman ang tisigod nga aramid na. Wen ka no nga rod, Mare. Naistorya ti asawa ko na. Ang problema akman nga roden, amare. Kanayo na nabartik ti asawa. Sapay sa bali ti partik na. Humamon iti apa. Ay kat di mo sardengan abagbagaan, Amare. Nawan, Mare. Kastamot kit di ater aramida. Naimpagpay nila kayo. Nagbalbaliw na namin pinsan. Kaasi ti Apo. Nagbalbaliw matan. Nasapay ko nga. Tagtultulo yan di pa nagsingsingput na. Dino, lakay. Awan bagas tayon. Ay katag-diskarte ka ta. Siyakla amin nain. Dahil tati madi kada kayo babae. Tada kami latan alalaki tinamnamain nyo ang mangipaay iti amin akasapulan ti balay. Makitinulong kayo mata. Anya? Ay, talaga nagsubliman at tisikot nga ugali ti asawak. Adakan, Gino, lakay. Huwag bakit. At tinapasada kitang daw. Mangibati ka matita allowance mo, Sanen. Gatangam amin nakasapulan tayo diti balay bakit. Pasensya ka lakay. Hindi ka matulungan ang trabaho. Tani masikugak mo dun. Tsakayat ngagtrabaho ka. Tamatanong ka. Ang mga numapiktaran tisikog mo. Ay na, agyaman na ka talaga iti Diyos. Tasi katiintad na katakunay-nay ko iti biyag. Nakasingsingpot kan lakay. Kastamat kan ka bakit? Nakasingsingpot ka nga asawa. Yes! Nangabakak manan. Ako kusik man ang tinaba ko na. Dinaw, di kagsaw na. Pwede ko namjak masipsiputan teraramidam. Isublim kita ya. Sana, inabak ko nga rodan. Isublim na itakunak. Manjak, inabak ko nga rodan. Sa urka talaga. Anay ko, apay nga agdanog ka nga Ibukaw! Tayo iti pang balas ko kung kalakay. Pakawanan ta ko, mamadam. Di na ko may pabalaod pangasiyaw. Masapul nga ikarom tinagbasulang. Kasjay lakalaka na, ti panang bukaw mo, iti kapsat ko! Pakawanan ta, madam. Pagpapabawiyak na dyan nga naramid ko. Basta ikarom tinagbasulam! Dino, abay anaaramid mo ti kastuhi. Nailaw, anak, bakit? Nagbalbaliw ka lang arudan.
Ngam no amay nga min na sinublihan man ang tisigod nga aramid mo. Anya ngay, mabalod ka manan. Diyak kaya't di pagbaludan, Tina. Diyak kaya't di mabalod. Ano sama? Ikarom tinagbasulam. Nakautang kay tibiyag, ti pada matao. Iso abayadam daytoy iti pagbaludan. Bakit? Binagbagaan kay din, ngimdi ka din nagkanyag. Diyak minamnama, mapatay ko ni Tata Goryo. Awanan ti maramidan ta. Indarom na kan. Iso nga ikarom tinagbasulam. Ilakok aminin na alogan ko. Tapumanaw ako dito Pilipinas. Alain na kung dagiti anak ko iti abroad. Gati jayan ti pagdata. Kano kayat mo? Katangamon, di man manehong atsi. Mama, awan ti pagbayad ko. Saan ko matagulpi na singirin? Uray hulugam iti binulan. Agpaiso, madam. Wen, itid mo ton iti katalag ko ti pagbayad mo. Taiso, ti pagital kag iti malaya. Pilipinas. Sige, madam. Kaya't ko, katagyaman ako, Nay. Talaga na tunay ti Diyos lakay. Wan mi na bakit? Dagituyan ti bunga ti kinaimbagan mo mula ta. Iso adi tagliway nga agyaman iti Diyos. Kadagiti kinaimbag nga ipapaay na kada tayo. Wan bakit? Kat itultuloy talata ti agaramid itinasayaat. Agyaman ang tasim marungkar ka dito'y pagbaludan, pare Gino. Kumusta ka mo din, pare? Kastoy, kanayan nga agladingit. Pasarag sangit ha, numalagit ko ti pamilyak. Agkararag ka. Kupat ka di na marso. Tayo so di numero 1 ang makatulungan ka, pare. Buwan, Gino. Kasta di mo kamidahitan. Nuapay magngami na naramid ko ti kastay. Apalan ka. Ngamin, nawaya ka lang arudan. Naragsak ka pa'y. Takadwa makanayon ti sibubo ka na pamilya. Apalan ka pare. Di ka mapukawan itinamnama. At ang tupay gundaway mo. Kanandaman ang gundaway mo ang kapaliw. Kanamaikan ka manan iti gundaway ang makarwar iti pagbaludan. Ipamay samton ti agpalpaliw. Pare Dino. No nagbasol ka kat naikan kay ti gundaway amang ilintag iti nagbasulam. Ipasnak mo tagbalbaliw kat di mon sublian ti sigod nga aramid mo. Bueno gagayem, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag. Ti tao. Naimbag ngal daw, kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Rabiin, gumawan pa ilang di apo ko yung tatang. Hey, unay na dyan, Obin. Eh? Kanay, lakas titararamidin na. Kapay, di na nga tama panunod kaya di pa nagdandadag tayo akapalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga rin tatang. Diyak makontak ti cellphone na.
ko naikit din tayo dyan, Obing. Ay. Tang, iso siguro day ta. Mabit lang ang lukatak tiri daw. Ay, pagarabiyo, nana. Intulot ko ni Julie, tanabartag. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartag ka madan. Ala, umay ka matan anak ko. Sige. Padangsan niyo tiago nga tapumanawak. Nasakit yung ulo. Ay, lakit din yan ako yan. Jimson, Barok, nagyamanak man din, ha? Awan na nyaman na nana. Saan mi kumapalubusan nga gamit? Ay magpilit man. Iso ngayon tulod kon. Ay na, agyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang, nana ining. Awan problema. O sige, patuloy nga roda, nana. Sige, Barok. Agyaman nakmanin, way. Manghasim, Julie. Isardan mo ti kasta kararamidam. Maasi ka kumamot ijay nam. Ken siyak matengapong mo. Di mula mo no kas ano ti panagdandanag mi. No kas di amarabyan ka sumangpet. No sumangpet kaket na barbartek ka. Di palasangan ka kasta. Di kay ka di matanakan. Tawan to tita ka sa mapasamak kanya. Ay, di mo may baka di kasta. Nakanayon ka ba't nagbartek? Among ka diya delikado ti kasta kararamide. Agbartek ka. Sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Tanag yun na. Agadal ka kiti. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak nga rod. Sana sumrak ti adal kanya kapong. Patayo man kiti. Di mo't nalayon ti pensyon nyo. Wen. Ngamsaan ka nga ikanta pagbartek mo tumot laeng. Saan na pong? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon ti tsinelas ko. O kitahan nyo Ha? Apay apong. Di kay kadimasyan kanya. Awan kwarta ni nanang. Isuada kayo na ti pagdawata. Alamat din Sige. Nagpiti sa kagasot. Ingka gumatangin iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang-sanga kasutlaan. Saan mo umdas da ito'y? Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas. Kanya? Ay, nagninag. Alan apong. Nayunan yun Grace, pabalin na sardangan yun. Di pa nagbarbartag yun di kayo ha? Uray kayat kun asardangan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanyak. Iso ti kanayon ang mga awis kanyak. O di agkit-kit ka. Agpasuglod mo't nga ron no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Payam agumura. Basta dyan kaya nagagin mo tayo. Tawa na. Wan manong. Sana gapot agul uli makaklatan. Kat yat adayo ti kastangar aramidin nyo. Agaya po iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, agiinom kayo. Amom agpalpaliiwak lang. Sorry manong. Kaya na, huwan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie agayam. Ha? Adda idingam nag-breakdown. Basta. Ape adamdamagam manong. Crush mo niya. Ay, saan? Walay pagbagam. Nadamag ko lang. Ating. Mabalin nga lang ti cellphone number na. Ha? O sige, mabait lang ang manong. Kung nagtupay kat, kursunada na ka ni manong po, Julie. Mabain lang ang mga klug kanya. Umay ka no sumarong ka rin balay intun malang, Grace. Kat, adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan no mabain ka lang kanyak takabsat ko. Ngam adaamin kan ka desisyon. Friend, tsak kayo tiyag bali na plastikin ka. Saan ko type ni manong mo? Ha? Kita ang matigat titawan niya. Itin ko laan.
Idinto ta ni Manong mo kat 30 plus nan. Nakaya na maidilig ka niya. Naimbang nga orasyon, Nana. Mabalin na sa rungkaran ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko ito ang altaw. Anya? Sa dino tinapanan, Nana? Ay, sige, kanagitipag ka na. Anya? Madanagan nga ruden baro. Di man lag-text when umawag no kumustan iti ayan na. Nana. Ay na, baliwam tula ang ganti umay baro. Ay ko, niya, pasensya ka na. Sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, Manong. Amumot no kasano di kinabulak mo di kayem ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyak dahil ating ko. Basta tiyan mo, nagayata ka ni Julie. Egat no kaya tanak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, Manong? Basta man bilang, awan mabalik. Basta na ibagak tirik ka. Awatek, manyaman tikasat ko, ading ko. Numaminsan tatang. Kaslakay kayat ko pa'y kitin mo makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagublingan pa lang ni Julie. Rino siya klaamay sa pangayawan mo laang dengdenggen na. Nasaysaya at numakiasawan tatang. Baring agtal na. Ha? Masiguradong nga ron. Aday ta ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakakaro ang problema kung makatugtong iti barumbado a lalaki? Ay kapilyin na ati pakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para kan kuha na tatang. Nanakam a lalaki. Ada natalgad at trabaho na. Kan ambok din to agbabawi. Iso ti pakiasawaan na. Ay, unay matnaginan di anak mo. Manipon may barkada. Awanan! Ipagsinan ang sasaw. Awan nga rin tatang. Saan na ka makatuturo ka pampanunod kan kuha na. Kasan no, ti aramitan. Hindi ka nagpampanunod. Tama nga nagsakit ka. Nagkararag kalat anak ko. Ikararag ta. Asapay la kumata kuldingan tiyos ti puso. Ken panunod na. At maamiris na nagitipindon na. Antay pa, Julie. Isat mo ba ya? Manjakon, Carlo. Maululaw ako, Alagad din. Pasit lang. Ibusan tayo yan eh. Tay. Oo din tay. Okay. Okay. Kasta Okay. Agawid ako. Itong bigatan. Itulad kanton. Carlo, amangan nom, mailawan tamanan. Anya ko ma. Awan dagas na. Balasang ka. Baruakat. Wen gam. Saan naman kaya na yan? Abay nga karamidan ka di kasto eh. Awan dagas na. Tabaruak. Balasang ka mat. Kasano nga bunga ti panakailawan ta? Bunga di. Biyagan ta. Anya? Kasta lang? Di na ikasar, Carlo? Isat mo kiti. Isat mo ba? Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko. Kasano da ito yan? Madiya talaga tirik na. Pag-iso, ni Carlo to yung mawawag. Hello, Carlo? Julie, makita ta. Kayo yan. Nasaya ate mawag ka. O sige, makisinara ka ken ka. Tadanas ka na maamuam. Anya rin ka? Masikuga, Carlo. Anya?
Ay, sige. Atapay kayo, Marimina. Bye! Carlo? Hello? Apay nga ta. Nagtartaras mat anang ito ka cellphone. Talaga sana na nagparparit na ni Carlo. Intarayan na ko ni dinamuan tama si Kuya. Kasano na ito yan? Diyan kaya namang wanda na lang. Kasigurado ang bagungtan mo. Julie, ada sa nga ilib. Rumwar ka dita sa led mo. Sino nanang? Si Jimson. Ala, rumwar ka. Takasaritam di sa nga ilib. Uy, nanang. Umayan. Amo ko di aramidag. Na, Julie. Ano ti kaya ta sa wenda ito? Apay nga agbakbakwar ka. Masikugak nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan ti ama na. Taintarayan na kun. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray taadamot mga langon ni ti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Pakasaranak ni Jimson. Isuti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amo na ti kasasaad mo? Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayan no maamuan na masikugak. Nukas tangar. Di ka makiasawa ken kuana nukas tamot laeng. Sana da kayo ti makiasawa nanang. Shak! Naawatan nyo? Ngam, panangluko ti kasta nga aramidam. Arig na luklukom ni Jimson. Basta, makidin na akon kini Jimson nanang. Jimson baron. Aday bagakken kawan. Kat numaamuan da ito Adagan ka no kayat mo pailaang ti anak ko. Wenno saan? Anya day tanana? Jimson baron. Masiko ti anak ko. Anya? Intarayan ti nakasikugkan ko anak. Itatana ang muhamon ti kasasaan ti anak ko. Amo ka upay ka, Jimson. Maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Iso may bagbagakon ti ang mais. Masiko ti anak ko. Iso nga dapay kung daway mo ang babawi. Sumakon ka lang ang hindi kisabani na sawa ang waro. Ay atat ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasaan na. Nakasagana ka mga kasal ka na, Julie. Agyaman na. Ngam, uray mo saan tapailangan ka sa Jimson. Basta, sa anak pa ya ready. Ngam di ka matanagan. Tamakidin na akin ka. Kat, ibagak tulat akin kan. No nakasagana ako na makikalay sa akin ka. Nakarubot naman. Papanang ba? Bantayan pa lang ti anak ko. At atin tara kapas ka. Saan naman ang tirong kwarto di balay? Ay! Awan bibiyang mo! Di uray sa anak nga agaw awit. Mabalin mo ka. Anya? Laglagi pam.
Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan pa nagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanus ta na? Sakit mo, basta pa nagsasaw. Pasensya ka. Ngam ibagbagak lang tipod no amarikrik na. Ken, no saan na ka makaawit? Ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. Nukasta, kaya't naklata nga uray nakiasawa ko ni Isabel. Kahit kalata. Apay kiti na saan? Ramanam tayo tayo. Corno, arak kan sigarilyo lang ti bisyo. Tsaka napadas tinaksyon. Isungaro na padas sa mita. Ala na, mayat tayo tayo. Numapadas mo, sigurado sa pulong to. Corno. Ito. Padasam kitin. Ala na. Sige, Carlo. Ayan, sana yan. Uwen nga, paiso. Ato iti bingay mo, Julie. Bingay mo iti panaglaklakom, iti maiparit at droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglak, ma'am. Isunado iti bingay mo. Limayin ka naglako, ha? Siyempre. Kaya't ko ti maadaan iti ado a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Inton bigat. Adda manen sabta matawan. Ado manen ti simang patala ko tayo. Milyonis manen. Ti kwarta no kaskasa. Tay! Awan ang tignan kidakas. Hindi tayo nagiti mo. Alis kami. Ha? Diyos kay, dagang pulis. Kasano dahi to yan? Santa na makalibas mo eh. Matilihutan. Nanang, Jimson, tulungan dag. Diyak kaya ti mabalod. Tulungan dag kuma. Yapo, namin anaw abinagbagaan ka dako. Saan laang asyak tinagbagbagagan ka? Ado kami, ngam awan timpang pangag mo! Nakakasimot ti anak ko, nanay. Saan ko na mataripato ti panagdagkad na? Aganos ka, Julie. Takas ta ti pinili mo yan. Wala din. Life is a matter of choice. Sinayang saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kaspagpud ng anak. Inaramit ko ti amin nakabalak. Tapno mapagpaliw ka. Hanggang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas ta ti pinili mag-asawa. Kat agsina ka na. Anya, Tinsan, ang bababawi hakitan. Agawanan na kuma. Kandi na kumasina. Ladingitag, agam na po ka ti panagayat ko ka. Total, imparupan mo't kanyak ti kawan patagkuhan ka. Anapilitan ka lang nakibin na kanyak ini. Sana yan. Iso alipatan gamit tan. Awan maramidak no din akong kanyan. Dakmat mabalang ngay pilit ti bagikit ka. Basta, diyo ko mangarot bye-bye nanti anak ko. Wen, di ka madanakan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikakararap ko ti Diyos ka na. Asapay ko ma. Tadin tutumulad ti anak bukan ka. Nakapsut ako. Gawit at tutumang asakit ng Diyos. Maniga talaga mas kasuliti. Kasalungatan.
Sa payag trabaho kiti sa bali ang lugar na. Kasta aya. Na ako, awa mo kami na tayo di tata, nga katulog ako ba? Marikata na, baro. Lumay talakyo tayo anak ni Julie kanyak. Isuot ko iti papanak. Kasakti mang tani patuan ko na. Napatagan kanyak tayo anak ni Julie. Ipatag kong kaspot ng mga anak ko. Isuasaan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson. Agyaman nagtabi masyar ka dito yung pagbalutan. Wen, nagkatulog ka anak mo. Boy, ag-bless ka ni mamim. Boy, anak ko. Dakal ka. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni dadik? Wen anak ko. Ay na, dakal ka. Kailaw ka una yan. Nakapsot ang tinan. Isungay ti puder ko tayan ni Boy. Agyaman ak Jimson. Dadi mo binaybayan ti anak ko. Wan gayan. Ipakadak ti panangikuyog ko kini Boy iti lugar ti asawa ka. Taejayan ti pagnaadan mi. Asawa? No kasta? Nangasawa ka? Wan, di ka matanagan. Nasing pati asawa ka ni Boy. Impatag na iti kastaunay. Imbilang na kaspudpud ng anak na. Sorry, Boy, anak. No nagsingsing putak ko, Maidi. Saan ka ang maisina kanya? Pagbabawiak dagiti ngay nararamid ko, hindi ka labas. Di ka madanagan. Tanasaya ti kasasaad ti anak mo iti puder mi iti asawak. Saan may abaybayan? Sige, patuloyin min. Boy anak, agpakadakan ka ni mamim. Mapan kami pa'y, mami. Arakupan ka man pa'y, anak ko. Mami. Patpat din ka unay. Agsingsingpot ka ko ba, anak ko? Kat dinakto ko maliplipatan na ina. At lang dito'y amang ipatpadagan ka, anak